Nakita karon sa buhatan ni Mama Ken E. Abila, MD atong Municipal Health Officer ni atong lungsod sa San Agustin, Surigao del Sur. May nga buntag nimo Dok. May buntag, sir. May buntag sa tanan. Ilabi na diri sa lumlupyo sa ato ang minahal nga lungsod, ang lungsod San Agustin. May buntag sa tanan. Okay Dok, well, una na ko nga tuyo gyud usa sa mga panawagan sa atong provincial government labi na ni ining atong nasinati karon nga murag dunay kahadlok ang atong mga ginikanan sa kining pagbakuna. Well, unsa may imo pong ikasulti may kalambigitan nini labi na sa atong panawagan sa atong gobernador Johnny Pimentel. Okay. So, karon manggod, atong gipahigayon no ang gitawag nato nga phase 1 sa mura siya nationwide campaign nga pagbakuna batok sa kaning tipdas no. So gitawag ni siya nga MRCA or Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. So MRCA ang tawag ana niya. So phase 1 mao ni gipahigayon diri pa sa ato part ta diri kay sa Mindanao man na siya. Phase 2 is didto na sa Luzon pero mga siguro tunga-tunga na sa tuig didto ipahigayon. So giuna ta diri sa ato no. So karon nanawagan ang tanan ilabi na gayud si Gov mismo ug ato ang halangdong mayor diri sa San Agustin nga giimbitar ang tanan mga ginikanan ilabi na katong naay bata nga nagpanginaron og 6 ka bulan hangtod 59 months or sa dili pa mag-edad og 5 ang bata no. So 6 to 59 months years old nga bata no. So nga kinahanglan sila nga mapabakunahan aning MR vaccine nga gitawag or measles rubella vaccine no. So dako gyud ang gihatag nga pagsuporta sa ato ang mahal nga gobernador sa ato ang probinsya ug ilabi na pod ang ato ang mayor diri sa ato ang lungsod no. So sa imong pangutana sir nga naapay gyud mga uban no nga ginikanan nga ingon pa nimo nagduha-duha bahin atong in general nagduha-duha sa pagpabakuna sa ilang mga bata no. Siguro tungod na sa katong mga kanilaging pong sa mga kay namang gid mi mga na-interview gid pod no. Gahapon gani nagkuan mi sa launching namo didto mura siya mini launching didto sa Tanaytay sa Barangay Hornasan. Naagyud koy na pangutana nga inahan kung kay niadto siya na ingon gyud siya nga nagduha-duha pa siya sa iyang bata pagpabakuna. So akong gipangutana og kung ano so kana lagi daw kay kanang nakit-an daw niya sa Facebook no. So kaning mga usag yun sa murag makaingon ni nga challenge sa amo is kanang mga huna-huna sa atong mga ginikanan labi na og makakita sila og kaning mga fake news diri sa social media o bahin sa mga dili sakto nga impormasyon regarding vaccination or regarding sa bakuna. So usahay manggod mas motuo manggod sila ato kaysa sa ato ang mga ginahatag nga impormasyon sa ilaha. Pero dili man pud ingon nga nahimo gid siya og dako nga challenge para sa amo kay in fact continuous man ang amo ang IEC ana bahin sa unsa ka epektibo ug unsa ka safe or luwas ang ato ang mga bakuna. Ilabi na kaning sa measles rubella nga bakuna kay dugay na kay ni siya nga bakuna ingon pa proven nga safe, proven and tested na. Yes, luwas ug epektibo gayud ni siya kay sobra pa 50 anyos na ni siya. Okay ma'am. Sige ihatag sa okay Dok. Yes sir. Ako usab nga naobserbahan nga bisan asa gani sa Agusan del Sur di lang dinhi sa Surigao del Sur ang kasagaran magud sa mga ginikanan doon na gyumingon nga ayaw na lang labi na ang katong mga gibati ug kadlok sa nahitabo sa kaniadto nga ding bakya. Well, ani ni mga panahon na Dok unsa may atong seguridad makapasalig ta aron mawala kaning mga pagduda sa atong mga ginikanan labi na sa ilang mga kabataan nga karon mahatagan kayo og
vaccination. Unsa may atong pamaagi ana Dok? Ang atog yung una, labira sa ato ang buhatan sa Municipal Health Office, part man gayud sa amoa ang paghatag og sakto nga information drive sa mga ginikanan. So among ginapaning kamutan nga mapasabot gayud ang mga ginikanan. Maunang nagakandak mi og IEC, information, education, campaign no sa ato ang mga ginikanan. Ang sakto nga pagpasabot, unsa ang bakuna nga ihatag, o unsay mga posible nga bation sa bata no. So kana ginabuhat na nato purok by purok, barangay per barangay, permanente gay na siya, dili lang sa karon kay nagpahigayon ta aning MRC Nga dunay okasyon, oo, dili lang nga karon lang ni kada manghatag mi og bakuna naagayod na ang pagpasabot sa ila ay ha mi magpanghatag og bakuna ug naa sad tay consent nga gitawag, so dili mi ingon nga moderate ra og tupok sa mga bata. Pangayoon gayod ang pagtugot sa ginikanan. Okay. Oo, magpapirma gayod ta ana ug kung unsa pay mga pangutana, as much as we can amo gayod ng pagatubagon. So kung unsay mga tibali na amang mga ginikanan nga daghan pay pangutana bahin sa bakuna, ilabi na kanang mga bag-o nga mga parents pa nga wala sila kailagid sa bakuna. So padayon gid gihapon nga to ang pag-edukar ana nila, paghatag og sakto nga impormasyon unsa ang kana nga bakuna, unsay bahin na unsay unsay effect ana sa ilang mga bata, unsay ikahatag nga tabang ana. So ana sir, information drive gayud, sakto nga information drive o saktong pagpasabot sa ginikanan, pag-edukar mo. Yun na una nga importante nga among ginabuhat kay ug kung sakto ang pagsabot sa ginikanan, nakasabot na sila, na test na pud na namo, in the long run mosugot ra gyud gihapon sila nga makuan ilang mga anak. Ako maisip na sa broadcast ma'am ora na sa media, labi na ni ata sa atong lungsod sa San Agustin. Mag-offer ko nimo ma'am nga pwede sa kada semana kuan kag usa ka oras or may tunga bag oras alang sa impormasyon sa atong sibihan aron nga aware kanunay ang atong mga kaigsunan labi na sa 13 ka barangay ning atong lungsod. Sige sir. Okay. Well, padayon ta ma'am. Sa karon ini mga panahon na labi na nga murag ni atong nangaging mga bulan ubay-ubay gyud ang atong sinati nga daghang anang inahanglan og tambal kay dunay gipambati labi na sa kining kalintura or uban pa. Well, ang atong buhatan sa atong health center ning atong lungsod sa San Agustin, sufficiente ba, kaya ba nato nga duna tay tambal alang sa atong pagserbisyo sa atong mga katawhan? So sa pagkakaroon sir, ang atuang buhatan sa Municipal Health Office sa San Agustin, makapasiguro mi nga amo gyung ihatag ang kalidad nga serbisyo sa ato ang mga lumulupyo diri, ilabi na sa paghatag og mga tambal sa ilaha, tambal nga ilang gikinahanglan. Wa tay kakulangon ma'am? Ang kakulangon amo na siyang gipaningkamutan nga maka-supply gyud mi. Kay dili man gyud ingon nga naa, pero kung mo ingon nga kuan gamay raman atong kakulangon, pero sige gihapon ta og kamot nga suportado kanunay ang atong mayor. Suportado way gayud problema gani na atay gitawag nga MAIFIP no, medical assistance to financially incapacitated and medical assistance to indigent and financially incapacitated patients nato no, gikan na siya kang mayor nga gi-allocate niya diri sa ato ang buhatan kanang way kakayahan, so mahatagan gihapon sila og tambal. So agig pagpahibalo sa tanan nga kung moari diri magpa-check up man, wala gyud moy angay ikabalaka sa nga makabayad mo og unsa, kay gikan sa pag-check up hantod sa tambal, hantod sa laboratory nga naa sa amo adiri, libre gayud na siya tanan. Naa man kay PhilHealth o wala, ihatag gayud na nga libre. Tungod na sa labi ra katong walay PhilHealth, tungod na sa MAIFIP nga gi-allocate ni mayor sa ato yes. So tanan mga taga San Agustin, kung moari diri sa amo ang buhatan, makakuan gayud, makadawat og serbisyo nga libre gyud sa wala gyud ni piso nga inyong ipagawas ana. Okay ma'am.
Nini nga panahon na isip atong lungsod mo man ni giingon nato gikan ta sa fourth class ug naa kakaron kita sa second class. Makahatag ba gyud og kining insakto nga kanang labi na kasagaran ma'am dunay mga dayuhan nato nga mulakbit lang nga nanginhanglan og tambal nini mga panahon na makahatag bata sa gawa sa atong lungsod kanang serbisyo nga mura gitawag nato pang emerhensya. Makahatag kita sir, akong straight nga pagtubag, makahatag gayud ta kay ang una ang ato ang paghatag og serbisyo wala nay pili. So dili kita magpili, atong mayor way pili sa tawo nga gitabangan, mausad na dire sa atong buhatan. Okay ma'am, isip ikaw ang atong gisaligan usab sa atong health municipal officer. Well, nini mga panahon na kung napakay idugang nga pagpasabot nga to sa itong mga kaigsunan, usa ko nga makatabang usab isip na sa broadcast alang sa dugang pagpasabot nga to sa mga ginikanan. Yes sir. Una sa tanan sir, pasalamat ko sa imo nga nibisita gyud ka diri no. So kay kani usa gyud kadako nga tabang sa amoa nga ako nang i-grab ang opportunity sa atong mga lumulupyo diri sa Negros, labi na sa mga ginikanan no nga atong suportahan ang among ginapahigayon karon nga MRC vaccination no. Akong balikon sa katong mga ginikanan nga naay mga bata nga nagpangindaron og 6 to 59 years old. Palihog ako adto ta sa ato ang mga temporary post or sa mga fixed post nato sa barangay health station no, nga atong dalon atong mga bata para sila mabakunahan aning MR vaccine no. Importante gayud kini nga bakuna para atong mga bata dili matakdan og kanang sakit nga gitawag natong tipdas no. So pila na katuig ni nga bakuna dili ta ang mabalaka kay proven safe and effective gayud ni, ug dili sad ta angay nga mabalaka kung naa may bation atong mga anak kay naa tay mga health personnel nga naa pwesto daan sa ato ang mga post, vaccination post, kung unsa may bation and kung naa na sa balay naara gihapoy mga makontak nga mga number kung unsa may mga bation sa bata anytime ra gayud nga makakuan dayon ta no kung naa may mga bation man ato ang problema. Yes sir. And magpaabot usab ako sa among dako in behalf of the Municipal Health Office. Dako nga pagpasalamat kay Mayor, kay grabe gayud ang iyang suporta nga gihatag bahin aning vaccination no. Ug dili lang sa vaccination program namo, sa tanan health program sa ato ang buhatan. Grabe gyud ang suporta nga gihatag sa atong halangdong Mayor. So once again, all parents, pamalihog ako atong dalon atong mga bata nga at para atong mapabakunahan sa MR vaccine. Mura siguro kadto sir, daghang kaayong salamat. Okay, so daghang salamat mao kadto si Dr. Gakin Abila ang atong Municipal Health Officer ning atong lungsod sa San Agustin. Daghang salamat o maayong buntag kanatong tanan.